Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, anaa na kita karon sa ikanapulog-walong nga semana sulod sa tuig. O diha sa atong mga pagbasa karon, kita gipahinumduman sa kanunay pagpunting sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing diha sa mga langitnong bahandi ug dili kita magpadala sa mga bahandi niining kalibutana. Aron nga sa kanunay kita mahiuban ug mangintako sa mga manunubli diha sa gingharian sa langit. Mga igsuon, sa mga panahon nga kita nakapunting ang atong kaugalingon diha sa atong mga kalibutanong pagpaningkamot, sa panahon nga nagpanumbaling kita diha sa mga kalibutanong bahandi ug nawala kita diha sa atong pagpunting sa atong kasing-kasing sa mga langitnong butang. Mangayo kita kapasayloan sa Dios aron nga mahimo kitang andam alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. Ug kadaysayang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, magkagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangangawon.
Himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aaga, ayaw pagpahilayo kanamo, ug pataling hugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasaylua ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago kauban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan, ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibok mong kinabuhi, apan unsay makuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abo, nagaingon ka. Balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig, diha sa imo nga tubangan, ingon o kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay now, ingon usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghiikatulog. Sa sunod nga butang, buntag sama sila sa mabalhinong balili.
nga sa kaadlawon mugitin pag-usap, apan sa pagkagabi malaya ug malara. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Tudluy kami sa mataro nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanu sa pa, kaluy ang imong mga sulugon. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa pagkabuntag puna kami sa imong kaluoy, aron musinggit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatuunta, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa daga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon, kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Busa patiya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog, kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tao nga gibag-o kanunay sa Dios, nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Kamo tungod ni ini wala nay Hudiyo og dili Hudiyo, mga tinuli og dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia,
Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kinig. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imiyaw ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Jesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, Undo, kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha, ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya muingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom og paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, Oy, buang, niini gayong gabi una, ikaw mamatay. Unya, kinsa may kapaingnan ni anang tanang butang, nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila, nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kanikaw, Kristo. Mga igsoon ko diya kang Kristo ang ato ang mga pagbasa karong 18 nga Domingo sulod sa tuig. Nagpahinumdum kanato sa labing mahinungdanon ug labing bililhong bahandi nga angay natong tiguman diha sa atong kinabuhi, nga mao ang bahandi at tubangan sa Dios, ang langitnong bahandi nga mao ang magadala kanato sa kinabuhing walay katapusan. No diya sa atong santos nga ebanghelyo, sa pagsaysay sa atong Ginoong Hesukristo, sa sambingay mahitungod sa usa ka buang nga adunahan, siya nagtudlo kanato nga dili unta nato angay isentro ang atong kaugalingon diha sa bahandi o unsa man butang ni ining kalibutana. No labaw sa tanan, ang tanang bahandi ug butang ni ining kalibutana lumalabay lamang, mawagtang raang tanan dinhi sa yuta. Kung atong isentro ang atong kinabuhi sa butang nga lumalabay, wala gayud kini kapuslanan. Ang kinabuhi nga nakasentro diha sa kalibutanong bahandi, walay tinuod nga kauyukan ug walay kapuslanan. Ang pagtulunan nga gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo diha sa santos nga ebanghelyo, makita usab diha sa atong unang pagbasa. Giingon nga walay kapuslanan ang tanang buhat sa tawo kung kini para lamang sa iyang kaugalingon. Ang iyang pagpaningkamot mamahimong usa lamang kakakapoy o kasakitan.
no, sa mabao gusto ipasabot sa magwawali sa unang pagbasa nga ang kinabuhi sa yuta walay kahulugan kung kini nakasentro lamang diha sa kalibutanong pagpaningkamot. No, diha sa akong paghimamat no hilabi na gayud magistorya ka diha sa gikan sa trabaho kanunay reklamong kapoy man. No, murag walay kapuslanan, no ang tanan nakong kahago, unya ang imong pamilya, no walay hustong pagtagad sa usag-usa. Kapoy, no kung diha sa imong pagpaningkamot, walay kalinaw sa imong kasing-kasing. Kapoy, kung diha sa imong pagpaningkamot, dili maayo ang imong relasyon diha sa imong mga silingan. Diha no sa imong mga kauban sa panimalay, mga igsuon. Wala gipakadaot sa manunulat sa unang pagbasa ang paghago, pagkamasinugtanon o pagkamasinabtanon sa pagpanrabaho. Ang kasibot o ang pagkakugihon sa paghako bililhon gayo diha sa atong kinabuhi. Apan kini mamahimong problema kung kini magdala ka nato sa kahakog, kung kini magadaot sa atong relasyon diha sa usag-usa, kung kini makadaot sa atong relasyon sa Dios. No sama lamang usahay nagasimbata, unya magring ang atong cellphone. No magunsa ingon nato ay Father, no kadyot ra kay importante kini. No mas importante pa ang atong trabaho diha no sa atong pagtambong sa santos nga misa. Ang uban mo gawas no kay kinahanglan tubagon, kay urgent ang tawag. No aduna bay mas urgent diha sa imong pakig-istorya, sa imong pagpaminaw, diha sa pagpuyo sa presensya sa Dios. Mga igsuon, ang atong paghago mamahimo lamang kawang ug walay hinungdan kung kini nagadala ka nato diha sa kahakog, kung kini nasukad diha sa daotang motibo. Mabali usab ang atong pananaw sa kinabuhi. Huna-hunaon nato mga igsuon nga ang mga bahandi no niining kalibutana makahatag kanatog kaharuhay sa kinabuhi, apan kung dili usab nato kini no mabantayan, kita hinuon ang ikontrolon niining bahandi. No alang sa mga hakog walay katagbawan kanila. No bisan pa ang ilang kinabuhi dinhi sa yuta hayahay na. Gusto pagud nila nga padaghanon ang ilang bahandi. Wala na sila'y laing tumong kundili ang tanang bahandi ni ining kalibutan. Nga bisan ang adlaw nga gigahin alang sa Ginoo, himuon nilang adlaw sa panrabaho. Noon sa'y tawag ni ana sa atong Ginoong Hesukristo diha sa atong santos nga ebanghelyo, mga buang kamo. No? Kay nakapunting ang inyong huna-huna kaugalingon no diha sa pagpaningkamot, unya mamatay ra mo, unya mamatay ra mo karong kagab-i una. Mga igsuon, no wala giingon sa atong Ginoo nga dautan ang pagpaningkamot, apan unta dili kini mao ang magkontrol sa atong kinabuhi, kundili ang atong relasyon diha sa Dios. Ug unsaon nato paghatag sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Si San Pablo mismo mitubag sa atong ikaduhang pagbasa. Miingon siya nga ang atong huna-huna ug kasing-kasing kinahanglan anaa kanunay nakapunting sa mga butang langitnon. Ibutang nato ang Dios diha sa sentro sa atong kinabuhi. Noon sa baka ang 5 ka minuto diha sa imong pagmata,
no sa pagpasalamat sa Dios sa bag-ong kinabuhi. Unsa ba kaha ang 5 ka minuto diha no sa udtong dako sa pagpasalamat sa Dios no sa kusog nga iyang gihatag kanimo tibuok buntag. Unsa ba kaha ang 5 ka minuto o 30 minutos nga pakighinabi kaniya matag gabi og pag-uban sa tibuok panimalay diha sa pagpasalamat sa Dios sa tanang gasa nga iyang ginabubo kanato bisag dili kita takos ug angay. Mga igsuon, ang kinabuhing makabot lamang nato ang tinuod nga katuyuan sa kinabuhi kung ang Dios mao ang sentro niini, kung siya ang maghari sa atong kasing-kasing ug kung tugutan nato siya nga buhaton ang iyang kabubuton pinaagi kanato ang atong kinabuhi adunay tinuod nga kapuslanan. Apan kung ang mga butang ni ining yuta maoy atong gisaligan o gihimong sentro sa atong kinabuhi, mamahimo kining kawang, mamahimo kining sayang. Masayang ang matagutlo kung wala ang Ginoo sa sentro niini, kung wala ang Dios sa sentro sa atong kinabuhi. Unsaon man nga makuha sa tawo ang maangkon niya ang tanang butang ni ining kalibutan, apan mawala siya ang iyang kinabuhi. Mga igsuon, ang Dios lamang ang makahatag og tinuod nga kabulahanan sa atong kinabuhi. Unta makakat-on kita sa kanunay sa pagpunting sa tanan natong paghago ug pagpaningkamot alang sa kadayganan sa iyang balaang ngalan. Hinaot paunta. Manindog kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak mo ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios mihatag kanatugpan gikan sa langit sa ingon motuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon, pangayuon nato nga lig-uno ng atong pagtuo diha kang Kristo, diha sa pag-ingon, Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan paingon sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga kasungian, ang mga kanasuran, makabaton sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga palisiya, nga kanunay magtuboy sa kaayuhan alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga diha sa ilang pagpanginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan, sa ilang mga kalisdanan, ug sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga imo untang isipon,
nga takos og mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong tiyupelo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo, alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Udiha sa kahilom sa atong mga kasing-kasing ato sabdadon sa Dios ang uban pa natong mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Dios among amahan, gipadala mo ang imong anak o gipakatawo sa bulahang Birhen Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kamo mga igsuon aron ang akog ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa gayud nga may siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tubog ang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ano sa kanimo? Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga dusa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga Amay, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nganha ni anang himaya. Tungod ni ini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan, ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispo administrador, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon mga igsoon, magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, muabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala ka namo, kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man nagingarian, hanggang mga himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace.
kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami, hatagi kami sa Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila po ang ay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalip di kami pinaagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayo ng panalangin sa Dios. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug pun-a sila sa kadasig. Liguna sila sa imong gugma, aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mupunsad unta kaninyog magpabilin uban kaninyog sa inyong banay, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, nahalad na ang atong santos nga misa. Lakaw kamo og ikinabuhi ninyo ang mga tudlo ni Kristo. Salamat sa Diyos.